Taxi driver kinsa gilang top 10 sa listahan sa illegal nga droga ug umagad niini nga usa ka nurse sa usa ka pampublikong ospital sa Cagayan de Oro City, arestado sa bypass operation sa kapulisan. Ani report ni Cyril Chavez. Arestado sa bypass operation sa Regional Drug Enforcement Unit 10 ang top 10 regional high-value individual priority target. Lakip na ang umagad niini nga usa ka nurse sa pampublikong ospital. Ang operasyon gilusad pasado alas 6 sa gabi adtong Lunes sa Zone 10 Kalaanan, Barangay Kanituan, Cagayan de Oro City. Dakpan ang target sa operasyon nga si alias Yan, 45 anyos, usa ka taxi driver ug giilang top 10 regional high-value individual, ug ang umagad niini nga si alias Ken, 35 anyos, nga kasamtangang nurse sa Northern Mindanao Medical Center kung NMMC sa syudad. Nagbaligya kini sila og maong illegal drugs nga adunay kantidad nga 1,000 pesos. And sa ilaha usab nga sa maong pagpamaligya, nakuhaan pod kini sila og duha ka sachet sa maong illegal nga droga nga shabu nga adunay kantidad nga 374,000 pesos. Alegasyon sa mga sospek nga mga silingan lamang nila ang ilang mga parokyano, butang nga ginaberipika pa sa kapulisan. Matod sa PNP, dako ang posibilidad nga nagamit sa sospek ang iyang pagka-taxi driver sa iyang illegal nga aktibidad. Gikasubo sab sa PNP nga ang usa sa mga sospek nurse sa NMMC, butang nga risgo labi na sa mga pasyente nga ginaatiman niini. Dili nato makita no nga ang ato ang campaign against illegal drug is really whole of a nation approach. Dako nga butang nga ang ato ang mga workplaces are drug-free. Wala pa'y pahayag ang mga sospek kasong paglapasab sa RA 9165 ang atubangon sa mga sospek. Cyril Chavez, 1 Mindanao.